ipatubag ng Senador Bato ang nag-feed na kuno si Nestor Pasumala. Mao ni silang ako ni ipatubag niya kay murag nabasahan ko ni sa page ni Senador Bato ang reklamo sa mga OFW. Senador, may buntag. Congratulations, sir. Buntag mo ka. Salamat po. Salamat. Number 2. Grabe, ay. Gibalik-balik na bagyo sa mga newspaper nga ikaw kuno pinakataas og lukso gikan sa top 7, top 2 nagsunod mo Senador Bongo. Congrats, sir, ha? Congrats. Salamat. Sir, di nanawag mo di ay reklamo sa actually ang nag-feed na ko ani kadtong intawong nangayog daghang ka-interpolin nimo sila mo'y naningkamot pag tap para sa imong tarpaulin dito sa muang lugar si Nestor Pasumala unya iyan ang ipaklaro daw mao tanawag mi kiningon siya nga na ako no'y nabasahan diha sa imong page nakabasa ko no sa kagi-follow man ang imong page nga mga reklamo kuno sa OFW nga namutar sa laing nasod nga kaya nagsugod naman ang voting nila atong pizza 11. I think 12 man dito tingali. Niingon nga imuhangan ang ilang gibutar ang Senador Bongo, kang Congressman Marcoleta ug uban pang mga PDP candidates pero lain mong gawas kadto bitang giprinta sa inig kagoma murag resibo nimo. Sir, unsa man don ikaw mo'y nakadawat ani kay murag dito man siyang page, imong page na basa nila? Oh, gi-share sa kuha. Mao nag ako na pong gi-share para maklaro para ma-action na nato ni. Dili pwede patulog-tulog tayo ni nga nga panghitabo. Atay. Wa para ba na kasuway ning mirror system ug masig mas tikasan pa ni atong kuan smart mate. Mao lagi problema lagi na kay kung kadto tinuod gito na hitabo to wala alarming na very alarming na sa kung tinuod gyud mao gyud lahi mo iboto lahi mo gawas nas daghana ra ba nakasuway na si Bon atong 2019 elections katong primerong term nimo sir unya lain ang nga mo gawas hopefully dili ni mahitabo karon kay kato smartmatic pa man to panahon pa tong presidente Digong pero doon na ba kay feeler nga giso or somebody nga imong gisugo para pagpaabot ani sa COMELEC particularmente ni Chairman George Erwin Garcia. Wala pa ka no kay karong gabi pa man ako na nadawat so gabi okay. pa ako na share so ma-action na nato na karong adlaw akong palakwon to akong mga abogado dito pangutana kang George Garcia nga anong inana kay may tagma-verify ni Senador Bato kay mura mag ang OFW perting daghana si Congressman Bots Pizza nagstorya mitong Sabado dito sa Surigao del Sur lang ang kandidato murag na bad shot ra batong ilang kontra dito tungod na pirma-pirma lagi so ang nahitabo kuno nga ug ang OFW lang na labing menos 8 million ang makabutar ang iyang ingon i-multiply kuno na by 4 kay naa ang pamilya na dire sa dili mahitabo kay tungod mo gud aning survey ni number 1 ka ani number 2 na ka kung sa may hinungdan ni Congressman Bots sa tungod na sa OFW og ang kang Marcolita og idugang na posibleng di na ni mairog until election day or even after sa election 1 ug 2 na ginis Bato og si Bongo but naa pa daw posibleng manod like Congressman Marcolita si Bam Aquino which is not the PDP og si Philip Salvador. Sir, naamong nabasa, daghan sa kaayaring gikan sa top 6 to top 10, top 6 to top 12, gikan sa top 8 to top 15. Pero doon ay mga re-election ni senators nga dili murag nawa na gyud ang ilangan ngadto sa top 20. Unsay factor senador ba to? Siguro dako kay nga factor kini pagpanamas-tamas nila karon kang Tatay Digong. Mauna nga ang tao yun ni Alsa. Nasuko ang tao tungkol silang gihimo. Nahimo ng personal ang kay makakuha ka lang sa ko experience no? Ako i-share sa imo ha. Kagabi dito ko sa Kidapawan City nag-appear ko indignation rally sa pag-kidnap kang Tatay Digong. Tapos ang tao ka, walay hakot to, walay ayuda, walay imbitasyon. Way akap-akap dito? Walay akap-akap ka, pero ang tao ka, murag, sus, gabi ka na kang tao. Tapos, kanang
seryoso gyud sila mga di gyud sa mo maminaw gyud maayo sa imong ipanulti kan tutok gyud maminaw gyud maayo. Dili ba unruly nga crowd kanang crowd gyud nga gusto og kamatuoran, gusto ga kanang tinuod nga Biha, no? balita. Gabi, ano? Unya pag human na kung kuan ka paglakaw nako naay mga Muslim ni duol ka nako mga lalaki ha. Dahil lalaki, doon lang sa kuha sa nagpasalamat, ni halok sa kuha ka. Ni halok yun, bang lalaki ni halok. O niya, napay isa ka lalaki nga, Muslim gapon. Ni doon sa kuha, sir, pwede bang mayakap kita? Oh. Ikaw, dali. Ni gako sa kuha ka, pag gako sa kuha ka, diretso gagulhol ka. Wala ko mapugni, nakahilak mo ko. Pero ano yung sir, akong nakitaan manggod, kanabitang barm, nahapsay yun ang Mindanao sa inyong panahon, sa imong first term, o sa imong pagka-PNP Director General with Presidente Digong tungod anang Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao diha na magina na finalize among balaod tahimik na kaayo karon pero mura mag I don't know ha kasi sige namang inambusay po dito kanang mga lugar Cotabato, Maguindanao province, Sur ug Norte grabe naman murag nibalik man ang kasamok sir. Mo lagi kagulan lagi sa mga peace loving nga mga kaigsuonan na to Muslim. Kay dili man tanan tao dito no kanang puro gubot ang ipangita. Mao to makita mo kalagi gabi sa ilang pasalamat lagi tungod sa Pangulong Duterte no tungod sa pag balaod sa BOL yung Bangsamoro Organic Law. Natagamtamang gyud nila ang kalinaw sa ilang lugar o ang pag-improve economically sa ilang lugar. Ni gwapo kado sa una itong mga lugar nga magian mo diha nga ang mga munisipyo, ang mga police station, ang tao dito kanding ra mga libang kanding dito sa police station tinuod ka, maway tao. Karon makita niyo magi ka puno na og mga tao, mga empleyado sa munisipyo niya. Kanang kanang sa gilid sa mga kalsada kita na nimong vibrant kayo economy kay daghan na kay tindahan, daghan na kay na maligya, mga tao malipayon. So karon naramdaman gyud nila nga lahi gyud ang panahon ni President Digong. Pero ang problema ani Senador Bato, sir, akong tan-aw lang ha og sa maabot nga panahon we still have 3 years pa until 2028. Og ang kasamok diha mo escalate bitaw Senador Bato. Posible man ni nga pa-discourage dito napita kay na ako nadunggan ako itong mga amigo even si Salvin nagumbay ka itong international boxing judge na tungod anang pangilbay kang Digong man punto daghan kuno kaayong mga investors na nga nagsigig suro dito para mo invest dito kay ako nang daghan kuno kay mga natural resources ang Mindanao dito napita pero di ba kani makapa-discourage i-consider nimo ang peace and order situation dito karon Senador Bato? Number 1, magiging consideration sa investment ka. Correct. Peace and order, no? Number 2, rin ng infrastructure. Bisa pag usa kagwapo sa imong tulay diya, bisa pag usa kagwapo sa imong karsada, kung gubot ang lugar, di gina mo duol ang investor dito. Mahadlok mga tao, ang customer o ang investor, mahadlok man. Mahadlok yun. So, mo na ikagulaan na karon ko mag-escalate ang gubot, ibalik back to zero na po tayo eh. Mga paningkamutan ka niyan Maita. So, sir, posible ba? Ako lang ni istorya kay nanggawa sa mga balita atong Biyernes, doon ay upat ka mga kandidato nga gi-endorso sa gobernadora, pero diri di ay ang presidente o ang first lady, pero wa mo adto sa ilahang sorties ang kanilang lungsod. Ang among nahibawan, wa gyud magpakita ang presidente kay mapareha niya kuno dito sa Dumaguete nga imbes ang isinggit ang iyangan pero ang naninggit Duterte matay mihingaw man usog-usog nga na ang ipaninggit Duterte wag mo pakita in public Senador Bato only dito sa balay kongresista na ay picture nga nang gawas nila pero mormag kuang kaayo kana na ang awkward ang situation sa mga kandidato sa nangahugan sa mga survey ang ilahang mga ang mga kandidato imong tan-aw ni saka mo maayo unya katong dito na dapit sa 20 like Congressman Marcolita ni sugod maayo dito man to mga 20 kapin so ang dako gyud kay gi-jump ka no katong kanang mga kaubanan ako sa PDP si
Philip Salvador, si Congressman Macolita, ug si Attorney Jimmy Bundok. Jimmy Bundok, yes. Gilukso. Nagko kay lang gilukso ka na. So mugmao na trend ka papaingon sa eleksyon. Doon na pa ni posibilidad. Taas pa man kayong panahon, Senador. Oo, musaka pa gina sila. So, uwa ba ni sila plano? Kauban, kamo ha? O mo nga plano nga. Ang mga kalungsuran inyong subayon po diri Cebu kay maninggit din mga tao. Duterte maisinggit noon. Imbes. Uwa mo'y plano, ano Senador? Kamo, adtog mga kalungsuran pa nga. Ug doon na pa mo'y sobrang time dia. Cebu province is a very important province pag-abot sa politika. So di na mo na lungan mangita yung paagi nga magkabalik niya. Pero ako personally nakaagi niagi na ko nilag disunod ko sa barangay Mabulo, hantuhan kumbat ko dito ka. Magkaya mo magpaibaw? Tao dito. Ha? Ikaw sige sa ma'am naalagyan rin sila doon sa ma'am kanina magpaibaw ni Ada na sa niya. Galit ka ito. Grilla. Naman ni grilla kang paibaw. Basta grilla tactics, wifi mo ay. Dasmag lang, kinasmag. Likaletro kang ito nga. Even ang iba mga staff mo magkaibaw ka rin paluwa. Kung wala yun, ano yung senador? May kaibaw. So sir, ang imong mga kauban, sir, daghan pag chance. Daghan pa mag-adlaw ang kumpanya. Ang imong tanaw, sa umaabot pang mga adlaw, masuroy nila tanan kay ang ilang gipangita karon sa province pod ang kandidata pagka-gobernadora ni katong gituboy ni Presidente Digong si Pamela Barriquatro. Ang ilang tuyo pod labi na gyud kuno kun na makaanhe makatabang dako kuno kay ikatabang si Vice President Sara kun maka-aresibo or sa ubang lugar sa Visayas pagtuboy sa mga kandidato sa PDP. Naabay schedule, sir? Ako pagklaro ka pero nagi na sa among angkwan ha. Sa among ginausap-usapan pa na kay mao lagi ang pag-schedule walay problema pero ang kanang hosting ba. So kung wala mag-host, mahulog kita hantuan kumbat ini. Pero wala gid media ako dalhon sila diha kay importante kay Cebu. Kay bisan pag matod pa katuntos Camarines ang naglingkod ka si Senador Bato mo ka. Sir, di apay. Misail hilig yapon dito ni Olango Island bato pa bisan pagwa maabot ang mga tarpaulin nilang Senador Bato gipangayo gihapon padayon gihapon ang among suporta sa PDP laban senatorial candidates ang grupo sa Santa Rosa Crusaders sa Olango Island Salamat ya ila sila. Kabalog yung kuha na nila nga loyalist ko na sa Team Duterte na sila. Sige lang ay ako tawagan si Romel ako patura na tarpaulin do kaya. Ako to gi-forward ang number ni pero nagka-istorya ming Romel mangod mura mag pwede sa yung puno sa ilang oras. Grabe ka. Kanang binakbakay ba? Kanang ogingon ni mong hantuhan kumbat. Grabe po na ilang kumbat san. Sir, Loni Santo na ron. Ang mensahe ni mo alang sa mga Pilipino, tanan, tibok kalibutan, namutar na, orwa pa katong OFW, kaya naman absentee voting, absentee voters, tanan sila. Even ang media gani, pwede. But, Holy Week naman yun karon Sir Loni Santo na ang imong mensahe alang sa mga Filipinos abroad og dinhi. Go ahead, sir. Katoliko man ka or dili kay Holy Week gid. Go ahead, sir. Katoliko man ta ka. Ang akong mensahe lang sa atong mga mga kaigsuonan asa mang lugar din sa kalibutan basta mga Pilipino unta maghinulsulta sa atong mga gihimo. Kung ang atong kining tuiga ba nagahin magyud tag eksakto nga panahon og effort para sa kaayuhan sa atong nasod kung sa tan-aw la kulang pa ato pa dugangan nato maningkamot pa ta para sa kaugmao sa atong nasod kay ako pod mo hangyo po ko sa mga naa sa gobyerno karon ilabi na kadtong mga responsable sa pag kidnap kang Tatay Digong ang pagbiyahe sa iya dito sa dahig unta maghinulsol mo sa iyong mga sala kay grabe ang sala nga inyong gihimo diri sa
atong nasod Pilipinas maghinulsol po mo sa iyong mga sala. So kaning panahon magod sa kwan sa Semana Semana Santa. Santa, panahon ni sa paghinulsol. So kita tara maghinulsol ta tanan to usagi maayo atong buhaton para sa kugmao sa atong nasod kay kung dili nato ma-realize kung usay kinahanglan sa atong nasod, usay atong buhaton, nya dili nato buhaton sadaan gyapon ta ka. Sadaan ta. Sir, salamat kay nimo onya nagtuog yung kung makarelax mo kay wa may bawal man kaman niya karong Bisanto Binisanto. So relax sir onya recharge para sa daghan kay mapol lang yun imong battery para sa grabe na hantuhan kumbat na yun sa mabot ng anda. May butak sir. May butak Salamat kini kay. mo ka. Salamat kay ka. Salamat.